Hamog sa ito na usik, pre. Si Balakit sa piazza, magpatiguyang-tiguyang. Butang ini, Joy, bodo, imbodo ba, imbodo? May tabangay, no? Imo. Uy, ayun siya naman eh. Ato, gracias, kamerisiyon. Ato, kamerisiyon. Tabangan mo nila. May tabangay. Uy, buot. Exhibition ng senior. Naya na, depende na mo, dawatan ang kamatuuran. Balik.